Suspendido ang klase sa usa ka tulunghaan sa Buluan, Maguindanao del Sur gumikan sa nasinating pagbaha nga dala sa kusog nga pag-ulan. Samtang pipila ka mga motorista nangatanggong gumikan sa nasinating landslide ug pagbaha sa Sultan Kudarat ug Zamboanga del Sur. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Grabe talaga ang baha. Yan, sisilikas na sila. Gisuspende ang klase sa Dato Idon SP Elementary School sa Barangay Poblasyon, Buluan, Maguindanao del Sur. Human gilunupan ang tibok compound niini og tubig baha karong adlaw. Epekto kini human nasinati ang kusog nga ulan adlawng Domingo. Matud sa tunghaan, anaa matud pa sa siyam ka school buildings lakip offices ang gibaha. Hinuon nakatakdang magpaigayon og distant learning ang maong tunghaan. Maraming bahaa, oy. Sa Tungawan, Zamboanga del Sur, naghatod sab og huot nga dagan sa trapiko ang nasinating pagbaha sa kadalanan sa Barangay Kamanga kaganinang buntag. Apan gipugos gihapon og labang sa pipila ka mga motorista. Sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat, nangatanggong kining pipila ka mga sakyanan. Human mibabag ang mga graba, bato, lakip yuta sa kadalanan sa Little Baguio, Barangay Chua, Bagong Bayan, Sultan Kudarat kagahapon sa hapon. Ang maong nangababag naggikan sa usa ka bahin sa yuta sa maong bungtod nga midahili og gianod sa tubig baha gumikan sa nasinating kusog nga pag-ulan. Hinuon maagian na ang maong kadalanan human nagpahigayon og clearing operations ang MDRRMO Bagong Bayan. Padayon ang assessment sa otoridad kung dunay naangol sa insidente. Matud sa Pag-asa, localized thunderstorms ang nagpaulan sa maong mga lugar. Kauban si Gary Balantayo, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.